Ang ginumana kaninyo. Alam sa Panginoon. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma ngay kahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamu akong mga higala, kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug ipili ko kamo, aron manglakaw ug mamungag daghan nga mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang akong sugo kaninyo. Paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan. Diha daw to'y istorya sa duha ka mga sakristan. Ang isa gapuyo sa Europa ug ang isa gapuyo sa Amerika. Silang duha pulos mga baguhan sa serbisyo kay silang duha pulos mga bata pa. Usa ka buntag samtang nag-serve ang usa ka bata ug tungod sa iyahang kakulba, iyahang nabuhian ang kruwits. Kanabitawng sudlanan sa bino. Og pagkahagbong sa kruwits, kini nabuak dayon. Pagkakita sa pari, iyahang gipilpil ang kamot sa sakristan og ingnan, pauli sa inzuha ug ayaw na pagbalik. Miyabot ang pila ka tuig, kadto nga bata midako og nahimo nga diktador sa Rusya, nga usa sa hinungdan ngano nga namugna ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sa pikas nga bahin sa kalibutan, aduna usay usa ka bata nga altar server. Ug sa iyahang kakulba usab, iyahang nahulog ang kruwits. Pero human sa misa, giduol siya sa obispo ug ingnan. Ganahan ka nga musulod pagkapari, ako kang tabangan. Miabot ang pila ka tuig, kadto nga bata midako ug nahimong balaan nga obispo. Ang iyahang pangalan kay si Archbishop Fulton Sheen. Mga igsoon ko ni Kristo, kadtong maong istorya nagpahinumdom kanato. Our actions might make or break a person. Ang mga buhat nga tinukmod sa gugma, mamunga gayod o gugma. Mga igsoon ko ni Kristo, ania na kita karon sa ikaunom nga Domingo, sulod sa piyesta sa pagkabanhaw. Ug ang atong ebanghelyo nagsaysay nga sa wala pa si Jesus moatubang sa iyahang pagpasakit, siya nagbilin og importanteng sugo alang sa iyahang mga tinun-an ug alang usab kanatong tanan. Kini mao ang sugo sa paghigugma. Paghigugmaay kamo,
sama nga ako nahigugma kaninyo. Kung atong sabton pag-ayo ang ebanghelyo ni San Juan, si Jesus miingon, higugmaan ninyo ang uban, sama nga ako nahigugma kaninyo. Buot ipasabot, i-emphasize ang ato ang treatment ngadto sa uban. Love one another as I have loved you. Nining sugo ni Jesus adunay mga pangutana. Father, what will I do if it is difficult to love? Unsa may buhaton ko kung ang tao mo'y hinungdan sa dakong kasakit nga akong gisagubang karon? Unsa may buhaton nako kung kadtong maong tawhana mao ang mingdaot kanako, minglibak kanako, nagbutang-butang kanako ngadto sa Facebook? Unsa may buhaton nako kung ang tao buot nga ako mapildi? How do you love the people who wants to see you fail? Ang magpabilin nga tubag ni Jesus, love one another as I have loved you. Ang mga apostoles, saksi kung unsa si Jesus mahigugma. Loving like Jesus is loving without if. Loving like Jesus is loving without but. Loving like Jesus is loving without limits and condition. Kay human niya gihatag kini maong sugo, si Jesus gidakop sa mga Hudiyo. Ug ang tanan niyang mga apostoles nanagan. Ang uban gani mibudhi kaniya. Ang mga tawo nga misugat niya sa Jerusalem og daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan, mao pud ang samang tawo nga misyagit ilansang siya sa krus. Pero niining tanan, unsa may tubag ni Jesus sa mga tawo nga mipalansang kaniya, atong hinumduman nga isa sa iyahang katapusang pulong. Amahan, pasaylua sila. Ug sa iyahang mga apostoles nga mibiya kaniya, human si Jesus mabanhaw, unsa man ang iyahang pulong nga gihatag ngadto kanila. Ang kalinaw, maanaa kaninyo. Ug kang Pedro, nga mibudhi kaniya sa makatulo. Sa makatulo usab, siya gipasaylo. Pedro, pakauna ang akong mga karnero. Mga igsoon ko ni Kristo, when people makes us difficult to love, ang atong ebanghelyo nag-ingon, remember, we are followers of Jesus, and it is our nature to love. We are children of God, and it is our nature and calling to love. Usa sa kasinatian nga dili nako malimtan, adunay nanawag nako alang sa usa ka misa sa patay. Miadto na daw siya sa parokya, pero walay available nga pari tungod kay busy ang mga pari. Ang maong liminister, mingon kanako, Padre, kuhaon lang kanako sa inyong lugar. Ug didto pag-abot nako sa usa ka gamay nga kapilya sa barangay, giabi-abi ako niya ug sa tibuok niya nga pamilya. Human sa misa, ila pa kong gidalitan og carrot cake nga giluto daw sa iyahang asawa. Ug mingon sila nga, Father, amo gyud ding luto especially alang kanimo tungod kay misugot ka nga muanhi sa among kapilya ug misahan kining among higala nga namatay. Tunga-tunga sa among pagkaon ang utana ko, Sir, igunsa man inimong namatay? And then ang tubag, nakahatag na ko katingala gamay kay ngano man. Mingon siya, wala man, Padre. Dili mi igunsa ni ining namatay. Pero Padre, kaning tawhana, dili gayud ako makalimutan ni kaniya. Kay panahon sa COVID, ako hapit gayud mamatay. Ang akong tibok pamilya natakdan ug walay makagawas sa among panimalay. Pero kini siya, Padre, kada buntag magpabukal ni siya og mga dahon. Iyaha kini ibilin sa amo nga tugkaran. Iya kong tawgon dong, imna daw na
kay tambal daw na sa imuhang gibati karon. Unya taod-taod manawag siya nako, dong na kay ipahapit sa merkado kay ako lang hapiton para kanimo. Dili ko malimot sa iyahang gibuhat kanamo, Padre, alang sa among pamilya. Ug karon nga siya na pod ang ninahanglan sa akong pangama. Bisan sa katapusang panahon lamang, ako makahatag og balos sa kaayo nga iyahang gipakita diha kanako ug diha pod sa akong pamilya. Mga igsoon kada ni Kristo, ang mga buhat nga tinukmod sa gugma mamo nga usab o gugma. Pulong pa ni Jesus, your love for one another will prove to the world that you are my disciples. Kamo akong mga higala kung kamo magtuman sa akong mga sugo. Higugmaa ninyo ang uban sama nga ako nahigugma kaninyo. Unsao man ako, Padre, kung dili ko suklian og paghigugma. Higugmaa gihapon sila kung dili man sila musukli ilaha na kadtong tulubagon sa Ginoo. Mga igsuon, niining atong pagpadayon sa santos nga misa, kining grasya sa paghigugma mao'y atong pangayoon gikan sa Ginoo. Amen.